Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Nagpuyo kita sa usa ka matahom nga kalibutan. Makita nimo sa imong palibot ang mga katingalahang butang. Balikan nato ang sinugdanan ug tan-awon nato kung unsa ang mga istorya sa Biblia. Karong adlaw, paminawan ninyo ang istorya sa paghimo sa kalibutan. Ang pagmugna sa kalibutan. Sa sinugdan, gimugna sa Ginoo ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan kaniadto wala pay porma ug hawan pa. Nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit. Ug ang espiritu sa Ginoo nagalihok diha ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Ginoo, muhayag, ug diha mihayag. Nakita sa Ginoo nga maayo ang kahayag. Unya gibulag niya ang kahayag ug ang kangitngit. Gitawag niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit gitawag niyag gabii. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mutungha ang wanang aron nga mabahin ang tubig. Ug gihimo sa Ginoo ang wanang nga nagabulag sa tubig sa ibabaw ug sa tubig sa ubos. Kini nga wanang gitawag sa Ginoo nga kawanangan. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Ginoo, matingob sa usa ka dapit ang tubig ubos sa kawanangan, aron mutungha ang malang dapit, ug natuman kini. Gitawag niya yuta ang malang dapit, ug dagat ang natingob nga tubig. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Unya miingon ang Ginoo, manurok sa yuta ang nagkalain-laing tanom, ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikatulong adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mutungha sa kalangitan ang mga butang nga naay kahayag aron sa pagbulag sa adlaw ug sa gabii, ug mahimong ilhanan sa pagsugod sa mga panahon, mga adlaw ug mga tuig. Mudanag sila sa kalangitan sa paghatag ug kahayag sa kalibutan. Ug natuman kini. Nahimo ang duha ka dagkong mga butang nga may kahayag. Ang mas dako mao ang adlaw nga muhayag ug kahayag kun adlaw. Ug ang gamay mao ang bulan nga muhatag og kahayag kun gabii. Nahimo usab ang mga bituon. Gipahimutang sa Ginoo kini nga mga butang sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan kun adlaw ug gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag ug sa kangitngit. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaapat nga adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mapuno sa nagkalain-laing mga mananap ang katubigan. Ug maglupad sa kahanginan ang nagakalain-laing mga mananap. Busa gihimo sa Ginoo ang dagkong mga mananap sa tubig
ug ang tanang matang sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig. Apil ang tanang matang sa mga mananap nga nagalupad. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Unya, gipanalanginan niya kining tanan nga nagaingon. Lakaw kamo og pagpadaghan, kamong mga mananap sa tubig ug mga mananap nga nagalupad. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Ginoo. Tungha ang nagkalain-laing mga nanap diha sa yuta. Ang mga hayop nga ihalas ug dili ihalas. Ug mga hayop nga nagakamang ug natuman kini. Gibuhat sa Ginoo kini nga mga mananap ug nakita niya nga maayo kini. Unya miingon ang Ginoo, magbuhat kita og tawo nga sama kanato. Gamhan nila ang tanang matang sa mga mananap ug nagapuyo sa tubig, ang nagalupad, ang nagalakaw ug ang nagakamang. Busa, gimugna sa Ginoo ang tawo, lalaki ug babayi nga sama kaniya. Ug gipanalanginan niya sila nga nagaingon, panganak kamo ug daghan aron maluhop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini ug kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap. Unya miingon ang Ginoo, gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga adunay liso ug tanang bunga sa mga kahoy ingon nga inyong pagkaon. Ug gihatag ko usab sa tanang mga mananap ang tanang lunhang tanom ingon nga ilang pagkaon. Ug natuman kini. Gitanaw sa Ginoo ang tanan niyang gibuhat ug nakita niya nga maayo gayud kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaunom nga adlaw. Human ug mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Nahuman niya kini sulod sa unom ka adlaw. Ug mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Gipanalanginan niya ang ikapito nga adlaw ug giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlawa, mipahuway siya human niya gimugna ang tanan. Mao kini ang sugilanon mahitungod sa pagmugna sa kalangitan ug sa kalibutan. Thank you for watching our first story. Please subscribe to our channel so that you can see more of our wonderful stories in Bisaya language.